Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Di ka mo duty ron? O yan, nagpagwapa man lagi ka? Am-am na sa akong kaguolian na Zil. Ang pulis pa, nanawag na ako, di palang kitukay. O saman ko no? Nakita na nila ang imong pag-umangkon? Na ako na'y bata sa morgue sa funeral parlor. Tukay na kuno na. Bata? O niya, babae? Oh, babay. O ang description na gisulti na ako sa pulis. Parehas kag in the angel. Unsa? Ang makaluluoy pag yun. Kay kanang bata ako no. Lakit ang nagisunog sa ako. O kunya, walay sud ang tiyan. Unsay way sud ang tiyan? Wala ko na'y ginawaan ba? Gikuhaan. Kang hilking ko ano? Unsa na? Gibalbal? Gikaon sa ungo ang tinai? Liana Zil, uban ni ko sa punerarya, pe. Oo. Kadit na nga, kay mag-ilis ko. Panihapon lang una. Diin masap ko na makiti ang giingon sa pulis nga batang patay. Dito ko sa bukirang barangay ba sa probinsya. Dito sa City Pangpang matoy giingon sa pulis. Sama mo na. Ha? Achilles? Sa inyo? Sorry ha, misagbat ko. Okay lang, Achilles. Unsa to? Sa inyo? Nga na kaingon ka man nga sa inyo ng dapita. Barangay Pangpang mo ito among gibalinan. Di ba, Adelia Nasil? Tuod, Sandra. Pero, Si Papa, nagkakitag duha ka tawo nga nagsakay ko ng auto. May gihog ko na silang sako dito sa bungaw. Unya, usa sa among mga kauban nga nagkaos og tubig dito sa tubod dula tong bungaw. Nakakita silang sako nga nagkadugo. Unya, nanawag sila namo. Unya, nagkakita ka, Achilles? Oh! Ang susi sa ako. Usa ka patay nga batang babae. Ginoo. Sandra, Nanawag ng mga tanod. Hangtod nga, nahibaw sa mga kapitan. Ug siya nanawag sa mga pulis sa lungsod. Nga ko masayop. Mautingin nilang bata nga inyong giskutan. Ate Sandra. Ug atong duha ka tawo nakita ni Papa nga daling nanakay sa auto. Kung nila mahog ang mausako dito sa bungaw. Gikay kwento niya. Kay nakabantay sa bang duha nga si Papa nagtanaw silang gibuhat. Motong ilang gikukod si Papa. Pero wa man na mapsi. Ano pagkagabi eh. Gisunog ang among bahay. Naapil na si Mama o si Papa. Hasta ang bago pang natao nga ako manghod. Mga salbahe sila. Kung mauna nga, may nahibawan ka, Achilles. Maayo tingali nga, himo na lang sabi ko banan ni Leonizel. Oh, Achilles, tingalig, balikan ka na sa batong mga tawana. ayaw kado ka di. Naa si Agwa nga manalipod na to. Agwa? Kinsa man na siya? Imo ron niya siyang maila-ila, Ate Sanda. Tana mo, mga tunata. Kaya nakailaman ko sa bata nga amo nakitaan dito. Tingalig mo na. Ayaw na kong istoryahi ang mga binuang divino. O kinsa ba'y nagbinuang, ha? Ako? Wa man kong magbinuang, seryoso ko. Hoy, Doria. Ego lang kong mistorya ni mo bahay nila ni Pontok og Mael. Kay nangutahan na kagod kung unsa ni resulta sa ilang lakaw. Nakuha naman nila pagbalik ang animal nga Jerek. Sa ka ba? O kinsa may inyong patuhoon. Ayaw ko ipasod nila sa bulsa divino. Tao nga tubig? Maoy nakalupig nila? Ha! Binuang!
laing na hinuon nga wa nila makit si Jeric tungod kay nagtanga lang sila. Parihas lang silang tanan. Way mapili. Hasta tong duha. Si Puroy o Upaw. Hangtod ron wa na magpakita. Pero asa raman mo? Manggawas ng gihapon mo sa lungag nga inyong gitaguan. Kung batio na kamog kagutom. Ha! Tanaong talag kinsay mamatay sa gutom. Oh. Uy. Oh, Divino. Si Padre Oscar kaning nanawag. Takuman ang baba ni Muria, ha? Ay. Hello? Uy! Padre Oscar, nanawag ka lagi. Uy, si Padre. Kagamay ra ba ya ato, Dre, uy? Ako manggani ang mga yun ni mo pasaylo nga usara gyud ka milyon ang natampo ko karon sa imong proyekto diha sa simbahan. Sige lang, Dre. Basig sunod buwan, tingalig ako na kanang madoble. Oh, Padre. Himuon ko kanang 2 ka milyon ang akong hinabang. Ay, wala na, Dre. Uy, wala na. Oo, Dre, husto ka. Basla naghihapon ko sa Ginoo og pinilo-pilo. Mauna nga ko noon sa may naangkon ko karon. Ako gid kining i-share sa uban, Dre. Ilabi na gid sa mas naginahanglan sama sa imong parokya. Oo. Okay, Dre. Sige, bye. Sige gyud, Padre. Wa ka may baw nga ang sapi nga gihinabang ni Doria sa imong parokya. Gikan sa halin sa mga bata nga mong gipamaligya sa mga foreigner. Kalami sabi, no? Mag-iipis pa ta. Kaloy sa mga parin taon pagka-ignorante pa rin. Wagin sila mahibaw. Ang ako cellphone. Hello? Divino! Sandra? Sandra. Mahimo pag-unya na lang ta magsulti. Ako ray manawag nimo, ha? Nakita nang ako pag umangkon. Usa? Niaron diri sa morgue ang patayng lawas sa bata. Nganong naabot man diha? Tungod kay nakita lang yung patayng lawas nga gisuon sa usa ka sako o gitambog sa bungaw dito sa norte. Usa? Divino, ari ako, maluoy ka. Asa man na nga punerarya, ha? Muana ako. Ayaw paglakaw. Doria. Moingon gani kung ayaw paglakaw. Ayaw gyud paglakaw. Aron way gubot nga mahitabo. Hello? Hello, Divino? Hello? Unsa na, Sandra? Gi-off. Pero sawa pa, may nabatian kong tingog sa babae nga nagpugong niya sa paglakaw. Tingali kang asawa. Tingali. Lianazil, sa may buhaton ko, di man iparelease ang minatay kung dili ko makapakita og mga dokumento nga magmatuod nga iyaan ko sa bata. Mas may buhaton ako, unsa man. Sandra, wa masab ko kuy idea bahin ana uy. Pero sa akong pangagpas, basin pwede mga litrato o baka ang birth certificate sa bata. Pero ang labi maayo kung imong pahipawon ang iyang mama. Patay na ang iyang inahan. Mabitaw nga diri na nako. Pero tungod sa akong trabaho, moto na kaunahon na ko nga akong ipasagop. Ingon na pa nila nga, kinahanglan gid ko nung tumanon ang imong nasaad sa tao nga himatyon, Lianizel. Ayaw sa may buhato na ako.
Isa may makatabang na ako ron makuha ko ang patay lawas ako pag umangkon. Sandra, sige lang. Mangita ko pa agi nga katabangan ka. Kadiyo ta. Oh. Uy. Asa na ba to si Achilles? Lolo Amboy. Naibaw ko na minaw ka karon ako. Bisag sa una-una rin ako nga nagigsulti ko nimo. Pero naibaw ko. Naminaw ka. Unsa lang? Gusto ka, Achilles. Daan pagidigi ko lo. Kinahanglan pa pagid nga akong isinggit ang pong agwalo. May mo dili ka na kung gikinahanglan sa higayon. Ilabi na nga ang dapit nga imong nahimutangan daghan og tao ug wa kay kataguan. Kun mo na, may mo rin nga osbon ko karon ang akong itsura. Gusto kong mahimo si Agwa. Ug niya, mahimo kong tubig. Doon kay, may nagkinahanglan karon og panabang lo. Mahimo kayo, Achilles. Pangita lang dapit nga way makakita nimo. Pero mahimo rang dili ka na mo singgit. Bisan sa una-una mo lang, mausap mo ang imong itsura. Kimanan ko kanalo. O ayaw kalimot nga kung naa ka na sa itsura ko kanhi, mahimong mausap kag kalit nga to sa pagkataong tubig kung anaa ka sa kasuko. Bisan dili mo pangayoon nga mahimo kang ingon ni ana. Kimanan ko kanalo. Sige, buhatan na ang gusto mong buhaton. Panangpit lang nako kung may tuyo ka. Oh, Polo. Ug, daghang salamat. Achilles, Ate, naunsa ka ba, uy? Di mo man kong gipakuyawan? Ganihara kay ko nangita nimo. sorry ate ha. May giuna-una magugo. Gusto ko makatabang ni Ate Sandra. Bata ka pa. Kami na lamang ngita ang paagi. Liana, Sel. Oh, Sandra, ni Aras Achilles. Salamat taon. Ano magkamananghid na mo, Achilles, nga magawas ka? Sorry ate, nalimot igi ko. Unsa na gunahuna mo ko nga makatabang nimo. Unsa? Ay, siya baya. Murag yun, og hingkod na sa panuikon. Ate, pawa man ko si mong cellphone. Asa naman tong imong gigamit nga iya sa mga tawang misunog sa inyong bahay? Kuan, tuwa sa ato. Kuan kumada. Kaya nga no, kaysa may tawagon mo. Akong tiksan si Agwa. Unsa? Basi pag may katabang siya kang Ate Sandra. Kinsa man na si... Kinsa to? Si Agwa. Ang mitabang na ko sa diyang gidagit ko sa kidnapper. Sige. Niya taxi. Snatcher! Hala, kaya lang yung cellphone! Kuwata ko niya! Kuwata ko ninyo! Hoy, Achilles! Ayaw na tugok na, oy, hoy! Achilles! Balik dire! Magpasilipan ko ni Poste. Agresibong mata eh. Migokol man ako. Pero asa naman to? Magsilbi ka to. Ay, ano yun? May masabi akong tawag. Abi na cellphone. Abi na cellphone. Abi na kong isuga. Abi ni. Kapit ka nga pa naman tao. Nay, magkataw. Magdali ko biya din eh. Dali na liyan, Lasel.
mamalik ko na tasod sa punerarya. Kinikid si Achilles. Ay, Ah, dapat hello! Achilles? Hala, uy. Imo na kuwag balik ang cellphone? Oh, Uy, nalupig ni mo katong snatcher? Sure ka nga ikaw ra ang nigukod sa snatcher? bitaw oy. Si Agwa. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!